Mga kasundaluhan sa 4th Cavalry Company 4th ID nag-hashtag spread kindness sa mga frontliner, cancer patients o pipila ka residente subay sa pagsaulog sa ilahang anibersaryo. Ani ang report? Subay sa kasaulugan sa ika-45 nga founding anniversary sa Armory Division, nagpahigayon og nagkadiyang aktibidad ang kasundaluhan ilawom sa 4th Cavalry Karangalan Company. Ilang gipakaon ang 32 ka mga leukemia patients nga ilawom sa grupong Yopapo. Gipatuman sab nila ang pangandoy sa mga bata nga makasakay sa mga armored vehicle sa kasundaluhan. Isip tabang alang sa mga nanginahanglan sa komunidad, gamit ang giipong one-day allowance sa mga sundalo. Nagpahigayon sab sila og community pantry alang sa mga taga-barangay San Simon. Nanghatag sab sila og libreng pamahaw alang sa mga frontline workers nga gabantay sa boundary checkpoint sa Taguluan ug Cagayan de Oro City. Isip balos sa gasa gikan sa kinaiyahan, nananumsab sila og 100 ka seedlings sa Palawan Cherry ug 50 ka mga seedlings sa Pink Trumpet sa Malasag Reforestation Park. Sa totoo lang ho sir, yung mga bata tuwang-tuwa sila. Siyempre alam namin yung pinagdadaanan nila, hindi yung biro-biro yung pinagdadaanan nilang sakit na itong leukemia. So nung nakita namin yung tuwa sa mga mukha nila, mas grabe yung kagalakan na naramdaman namin na ganito pala yung makatulong sa mga leukemia patients. Pasalig sa kasundaluhan nga magpabilin silang moserbisyo sa katawhan ug motabang sa pagpreserba sa kinaiyahan, labi na karong dunay pandemya. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.